Bata. Okay. So, kung kini kani ang ulo sa microphone ng hatag, ano niya ba? Okay, ang group 2? Tasa. Okay. Tasa. So, tasa. Okay. Sample. Bata, tasa. Sige, 1, 2, 3. Okay. Tasa. Okay. Again, sample. 1, 2, 3. Ba. Okay. Na. Sige, final ha, final. Ang mali ninyo, score sang tiyak. Okay. 1, 2. Dapat kuston. 1, 2, 3. Kamu judge dari lang gamit ang score. Tindugin ka lang ninyo, tindugin. Tindugan. Ano dyan? Ano dyan? Okay, tindugan. Sige. 1, 2, 3. Ba! May makaili mo nga. Sige. Apat lang to ha. Sige. 1, 2, 3. Hindi ko makambal. Bahilo. O, tindog. Okay, very good, group 1. O, basta ano pinapildi naman itong group 2. Ganina ay papapildi yung group 2. Okay. 1, 2, 3. Kasam galing niya, no? Sige. Score from group 1. Seryoso eh. Okay. Sige. 1, 2, 3. Wow! No, hindi sure, ang group ko pala, ilista na doon na kabudlayan ka mo. Oh. Dapat lain. Pagkita na rin ka mo tinglain. Bata na, Sister Ellen. Nagmamuran ka rin yung friends. Ano naman inyo? Ano inyo? Pito. Tito, sure na? Or balay? Oh. Or pito na lang para hindi ka mo dito sa group 1. Sige. Ay na. Group 2, dapat may unity ka mo. Dapat buo inyo tingo para sa group 1. Sige ha. 1, 2, 3. Okay.
ate mo answer. Mali naman. Okay. Pasayloan ko sa isa. Yan. Sige. 1, 2, 3. Mali! Okay, kailan na score nila? 3-1. Okay. Taali dapat. Taali dapat. Okay. 3-2. Okay. Gabaho ng group to. Gabaho yung group to, ah. Sige. 1, 2, 3. Buhit pa daw siya. Okay. Guba na, pastor. 1, 2, 3. Kali na lang. First vowel, second vowel. So, bata, pito. Kamalang magbong siya. Siguro na makabayad. Sige, 1,